guys, good morning everyone and welcome to my channel. Kagahapon day guys, ito ko sa balay sa ko ang amiga guys, atong bayot. Mangiton tami og kaning avocado. Ug sa diyang pag adto nako dito gitan-an akong punuan guys, perti nang taasa sa mga bunga to sa pinakatumoy. Nakakuha mi guys, nakakuha ko 5 ra ka buok di ara. Nara guys. Ang usa ani, ang gidulaan sa kong iring ambot og asa na karon baka nasa ubos sa mo ang chon. Oh, ni ara oh. Ning ang diri oh ning brown na. Gagmay siya guys kanang kuan siya ni kanang Bisaya nga avocado. May na lang ni kanon ni banana ang akong ikuanan ani ang liso ba kahimuon na pud natug haplas. Na ako'y liso duha ka buok atong gihatag dit nanay nga avocado ni ara ang liso o pero dili siya matanom kay linghod sumuon na to ni haplas. Ang kaning usa gihatag ning nanay. So ang kulang na to ani haplas na lang alcohol o baby oil magpalit kung rong makaabot na si banana pag makauli magpalit ko sa isagol ana. Manat pamahaw guys karon na ta diri sa banggira na pod kay nanghugas ko sa kuang gi gamit nga plato kagapon diri kung umigan ning uban sa nato dili kay imbis badtong tami dito sa ibabaw pa o kay magkuan lagi ang tami guys kanang mag-vlog unta ko dito sa ibabaw ba kay nindot ang kuan dito ang view. Agoy kay sa dihang manawag si banana pag tubag na ko karon kay nakita niya wala ko sa balay, wa ko sa mong sulod sa balay sa asam de kay. Ako diri lang bayad kay manguhit na kaning avocado siya nga pauli dito. Suko na siya maggawas-gawas ko guys, gusto niya narapos balay. Siya pauli dito ra ka sa balay sige gawas-gawas. Yaw-yaw. Bis nga maadto mi dito sa ilang antiliyot sa ibabaw okay na nindot og view dito ba makita ko overlooking kaayo. Nawala na mi kaadto kay gipapauli na ko niya kay naay naghatod og bugas kay nag-order mi og bugas. Gihatod kagahapon ang katong gahatod gasigig pangayo wa day tawo unsa ang pagkatawo nga dito ko sa balay sa pamiga ni. Amo ay kaday katulo ba? Katulong na ra gud dia oh. Duol ra. Na ako dito pero kadyo tragog kay ko dito guys so pag gani ko wala pag gani nabot og 30 minutes nanawag na dayon siya unya natunong pa jud guys nga ga-vlog ko nanawag siya sa primerong tawag niya wala na ako gitubag kay ga-vlog ko agoy kay naaman di ay ang bugas di ay guys nagpaabot sa ko adi ari ang gahatod sa bugas oto ang gadagandagan ko nagpakuyo ko sa kong amigang bayot ko bani ko ba na lang pug kuning balik sila ang balay kay di naman ko pabalikon sa kung bana dito niya. Usa pa pod. Ang bayot nila may anhi diri gitabangan ko sa bayot ug kalsa sa bugas. Saka kuan sako. Mo ton diri lang mi sa balay kagahapon na putol man to kung kani. Ton diri lang mi sa balay kagahapon nagkuan mi nag sa istorya. Malingaw mo ko ng bayuta guys kay magsira mig pangatawa na niya. Bisag unsa na lang ang amo ang istoryahon duha. Unsa na lang malitok sa baba. Ang malingaw jud ko anak niya. Mauto nga. Sige, may istorya din. Nalag akong banay ko na anami sa balay panawag siya. Ayun na paglakaw kay hapon. Abo naghapon guys. Jud ko na niya pagawson og hapon kay duol kita buyagonon. Unang. Naradyo ko sa balay kagahapon. Mo okay ra na siya guys, musugot ra na siya na akong amiga nga bayot diri sa balay basta dili lang ko mogawas. Nagkatiguang siya guys, nagka-over. Ato na lang sundon kay o dili na siya sundon yan ang idibdib ra balay na kung bana kay mo dibdib na siya. Kana bitang kuan. Di man na siya masuko pero kaning taong masakit to na labaw na iyang sakit kay diabetic. Mauna nga nas balay di uli na lang ko asam to kung bulpin ay nawala man uli na lang ko gahapon ako na lang gipauban akong amigang bayot diri na lang mi nagsistorya sa balay kamtang guys istorya mi guys sige pa mi pangatawa guys auto nga Diyos ko Lord, nawala ang akong ballpen. Akong ballpen. Tagtag ko
Din karon nanawag na pud siya para tindugayan na mo na magkuan. Man wala may nag-istorya giun rang cellphone naligo siya nagkaon ng anak Ginoo ko. Sa pagbuhos ng ulan ay naradi akong pen umatang nakangiti akong sinsiyo sinusuyo sa daigdig katawanan kaayo kay kagabi magpauban ako sa ako ang amiga diri nga bayot matulog ko diri katulog bayot kay di man kauli akong bana niya kay klase man di ay niya guys no tong wala na lang siya diri nakatulog. Di ko man silip ang langit. Di ko man silip. Ko'y nandirito ari. Anya, dapit guys, kay laban ko guys. Ganina, naghumot ko sa nilabhan sa'yo kaayo kay. Abi na kung mawala ang agas guys, kay hinay. Kung mawala din yung agasa ron, kay hinay man. Ugman ako siguro ng agasa ron. So kung buhaton ani ron, nang laban na lang siguro ko. Imbis na matulog ko balik guys. Kay kagabi, wako'y tarong tulog. Kay ako ang mga dug, akong mga papis, nagmanya kagabi guys. Ni mata ko og alas 12. Ako silang gipadili silang inahan. Kay lang inahan, di lagi mo na og sa kutson, kinahanglan pa ubuson, ibutang sa ubos. Moto din. Pagka kuan na pod pagka alas 2 na pod nagmanya na pod mo. Ako ang gisaka sa kutson ang mga papis din dito na ugi pa. Tutoy silang nahan dito niya natulog sila dito pagka kuan na pod pagka alas 2 ana nagtutoy sila din nawala ang kuryente ni balik alas 3 na kapin sa kadlawon din. Moto nga. Ano natulog niya pag mata na ako kay 5 na hayag na. Nag-text din si Banana, good morning. Text mo gina siya mayag mata niya. Mao to kuan ko nag-limpyo ko diri sa mga ihi nila, mga pupo unsa diha. Dayon. Ako ang kuan gilimpyuhan ang kwarto kay tag-adlaw man jud ko manglimpyo di sa kwarto. Kay ang ilahalaging kuan guys ilang kaning pupo guys. Ilang mga ihi mo nang kinahanglan jud taga-adlaw jud ta diri mag limpyo kay para tong kwarto di manimahong anso. Karon or mang laban na lang jud siguro ko ano kay mawala gyud na ang agas. I'm sure mawala gyud ang agas niya no hinay na ang tubig guys. Dagan man ko pundo pero maitong wala ni kuan bulingon. Gamay ra man akong labunon. Ang uniform ra sa kong banana katong suot na ko nga kuan. Ang gisuot na ko nga ang balay na ako, maura man. Ako na lang labahan kay. Umuulan naman to na ako. So, agay. Tara, nag-inom ang tubig dito sa kong baon. Yan na sila tig-inom. May noon kay tambal mo po ng kuan sa baon. Ay, nanapoy ihi dito sa kwarto guys. Atong butangan o kaning paborik kay. Para dili manimaho ang atong kwarto. Diyos ko niya akong mga anak-anakins. Spray natin dyan ang ating ito man di naman po ni kayo mo kuan ni sprayhan eh basta wala na siya sulod gamay lang kayo guys kung wala na siya kuan kay dili kay siya mo makaaga sa iyang spray kung basura ako nang gipangkuan dito sa gawas kay naay baka naay basura ron kay Martes man wala na tay basura diri sa sulod ako ang gianam-anam og labay kay para walay pun magpundo diri basura sa sulod guys so ko ganan og naay basura magpundo diri guys kuan kani go bay ano og naay kuan ako diri labay akong banggira gipuy-an na pod og sulom ganang giubos na sulom nga lamigas guys mga sulom diyan guys kuan sila nangita na sila pagkaon ako man ang tanawon lang balay hadapit lang balay kay butangan akong mumho
Kay para di na sila magbaklay. Anak ko guys. Di ari man siguro na sila oh. Naara dyan, nakita na ko, butangan ako mumuho guys. Kay para dili na sila magbaklay-baklay. Luoy kay tanan. Tangan na to ani oh. Dako na kay ni sila ni oh mumuho. Diri daon, diri lang balay oh naro. Ang tanaw na. Tara guys. Muna ilang balay diha. Tangan na ko mumuho. Na. Ikayo. Ay, kuan kaning mix siya na siya naputsay ka ng alamigas nga. Kuan kaning katong pulang ang dagko. Oy, ikaw din ang nagsigig kuan sa kong likod ay buk. Si Bukbuk di itong nagsigig kuan sa likod ni Mami. Nasige siya panguhit na ako. Abi na ko og kinsa si Bukbuk man di oy, palangga ni Mami. Yung mga igso nangatulog na siya wa pa. Ang isa tos bintana na pud ng marites. Silang duha ni kuan. Duha ni Putre. Ato ang videohan. Uy, nagunsa mong duha diha. Uy, nagunsa mong duha diha ng Putre. Putre. Ay, Putre. Pas Putre guys, tura. Tura oh. Hi, Putre. Nagunsa ka dira, Putre. Namaminor ba ni siya basta na kamera? Nagunsa ka dira, Putre. Ha? Ugaw kay dalunggan ligoon na po na ko ni si Putre kay katong bag-o na ko na siya gi-adapt guys ako na siyang giligo kuanan na ko ang ihang dalunggan og cotton buds so mo to naligo karon nahugaw na pud siya kay kuanan na siya diri sa mo ba mo isa ka bulan kapin magduha ana ako na pud siyang kuanon uni ra kong gabi siguro mag-live guys oy kay manglaba pa man ko. Ang bata na mo nagmaritis diri sa kuan basta magatubang na sa dito sa bintana magmaritis na sa mga langgam agay nabusog na kaday gimingaw ni si siyang daddy guys kung nato yung daddy sudlay-sudlayan man gud ni siya niya ako kung ako musudlan niya di siya ganahan kay makusog na kung sudlay yung daddy kay kanang kabalo mo control ba mingaw kang daddy day Rosel ay shush gimingaw kang daddy ni mo day. Gimingon ni siyang daddy guys. Usap po ni nga iyang gitambayan diri sa bintana kaya yang daddy diri man mo parking gud diha mo parking. Na diha mo parking so makita niya iyang daddy. Unang napon na siya diri guys may isog kay daong. Isog lang naong ni mo day oy. Isog kay naong guys. Muro mo buwan guys mo. Muro mo manigbas mo lang to guys. Ha? Anong isog kay kag naong? Ang naong isog kay kag naong ron na. Ang color sa iyang mata karon kay gray, usay mo blue na iyang mata mo green, mo yellow. Karon green na pud. Ano? Uy na pud maritis diri oh. Ay mami diri. Maritis na pud ni bataan. Ay maritis diri. Anong ni mata man ka? Anong ni mata ka nga natulog man kagikan? Natulog man ni sigikan anong ni mata man bataan niya? Sige, bye na Ibrian. Inas lang guys. Bye guys. Please support my mommy's YouTube channel. Bye. Ay, nagtalan ako pa YouTube. Bye-bye everyone. God bless atong tanan.